Financial assistance gikan sa siyudad sa Sugbo ngadto 41,000 ka mga nabiktimas sa bagyong Tino giapod-apod na. Reports Cristel Joy Filerca. Live report. Human sa dulan siyam kabuan nga pagpaabot, nakadawat na sugod karong adlaw Hulyo 30 og financial assistance gikan sa syudad sa Sugbo ang 41,343 ka mga benepisyaryo nga nabiktima sa bagyong Tino niadtong Nobyembre 4 tuig 2025. Ang mga benepisyaryo nagikan sa 76 ka mga barangay sa syudad sa Sugbo. Tungod kay ang barangay Bakayan, San Jose ug Talamban nahatagan naman ni adtong Disyembre. Sa pagpang-apod-apod sa maong ayuda, matag barangay adunay gitagana nga payout venue. Apan ang pagpanghatag sa matag barangay hangtod lang kini Agosto 1. Ang dili makakuha sa mong ayuda sa mong pitsaha, mamahimo gihapon nilang makuha apan adto na sa City Treasurer's Office gikan Agosto 3 hangtod sa Agosto 7. Ang mga na-totally damage nga panimay adunay tag 5,000 pesos samtang tag 2,500 pesos ang sa partially damaged. Sa kapin 41,000 ka mga benepisyaryo, 39,577 kanila ang mga partially damaged. Kadaghanan kanila kadtong mga nabahaan atol sa bagyo. Usa sa nakadawat og 2,500 pesos mao ang 73 anyos nga si Esther Gabate gikan sa barangay Dulho Fatima. Naguba ang iyang panimay atol sa bagyo tungod kinagian gud kini sa baha apan nalaki pra siya sa partially damaged. Taliwa niini, mapasalamaton gihapon siya sa iyang nadawat. Naman gyud ko sa kilid sa baha, kanang bahagi bagay ako balay. Ako ang tanan akong mga kuan gamit. Uy, tanan. Especially akong balay nga bakit ko daan. Yes, nagi-concern ang pamalaan. Samtang gibisita usab ni Mayor Nestor Archival ang pipila ka mga payout venues sama na lang sa Lahug Elementary School ug Cebu City Sports Institute ug gipahinumduman ang mga benepisyaryo nga gamiton kini sa mahinungdanong butang. Silang giingnan karon nga ako din ang interview pa kanina nga ang ilang balay although nitindog na daghan pang kulangan ang uban na yaktop pa temporary niya mag-uwan magtuot so pasalamat sila kay karon utangan na gyud ato dili na to kanya ako sa gipahinumduman nga katong uban nga naumana naon nga ilang magamit sa mapuslanon nga gamit di na nila ipalit mga butang dili kinahanglan. Para sa atong mga katropa nga gustong paligunon ang immune system, malikayan ng ubo, hilanat labad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Santhone Vitamin C, the alkaline vitamin C mao'y haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Cristel Joy Filerca, XFM News. XFM report. Santhone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.